nga angay sa mo pasalamat nga doon na tay mga libro tabdanan sa balaang mga pulong nga mugiya kanato sustong mga panguna-una ang balaang mga libro nga atong ipambit sa ninyo kay dunay nangutana ay man mga libro bradsok nga armadura de pena katinawan sa Annalyn Helbolingo. Ya ilang number nga makontak nato kung galing mo pakisusita naon tala ning ilang cellphone hinayon tala ning diktat 0 Madya greeting nako sa atong presidente sa Catholic Faith Defender Cebu original mo si Brad Adam Ampir Jeffrey Kilyusa niya sa itong mga kaway magbahay ng uban. Madya doon na sa tayo mga greetings sa atong mga Catholic Faith Defenders nga muadtog yung lagyo, no? Na ilang dapit sa Kabisayang Mindanao. Na-team sila si Brad Steve Bote. Iya sang doon kauban niyang team, Jong Chua, uban pa mga kaubanan na to nga mukuyog sa daghan kayong mga nahimo sa tabang. And voted as one of the 10 outstanding congressmen, congresswoman. Yan sa mga kauban ni Mayor, Honorable Richard Asnar, Fernandez Asnar. Ligdong buutan mo pamsanon kayo. Ya, ang mga councilors mo ning musunod, sila si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ning umangkot, Danilo Caballero, Gail Restauro, Erdi Rabaya, Atty. Rocky Baas, Alito Bacaltos, Dexter Daan, T. Ilanan, Josepina Conchal, ABC, meaning Presidente sa Association of Barangay Captains, automatically a member of the council, o si John Restauro Iski. So mga pasalamat na to sa kakugi, mga mapabisanong pagkalagad, labi na sa mga kabus nga nagkinahanglan pagayo. O ako sang special greeting ato ni Sister Fee Marino, nga mo'y chairperson, presidente sa Association of Lay People, Lay Organization, sa Layco. Ang iyang kapikas si Lito Marino, si Brad Cesar Lindes, Loli Layaw, si Jan Tan. Okay, muna ang ato mga pagpasalamat o dito maglangan. Ato sa ihatag ni Rabol Aling Bacalso, atong organizer nga anan kayo sa pag-introduce sa atong mga igsuon, musalmos karong gabi na atong ihatag ni Dong Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sob, may gabi kanimo. Ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibyan ni atong istasyon DYHP sa isunudo sa dayal sa atong mga radyo. Nya pasalamat sa atong station manager Atty. Rupil Fernandez Banyok, kami atag sa oras pagsangyaw sa pagtong Katoliko ang payagan sa kamaturan nga niya karon manukad sa Plaza Independencia. Salamat sa hinugyanan sa Cebu City nga nagtugot usab nato paggamit sa Plaza Independencia ni Mayor Rama o sa iyang bayis nga si Alvin Raymond Garcia. Mayang gabi ka natong tanan. Nya, kumusta rin sa atong mga listeners nga kanunay nagsunod? Si Paring Rudy Cabigas sa atong City Councilor diha sa City of Talisay, may gabi diha. Nya sa atong mga naminaw diha sa Nonito, Pumidya diha sa Tinggo, Olanggo, Barangay Tinggo, Olanggo, Island sa Olanggo, Santa Rosa. May gabi niya si Esther Silva, atong mga kauban diha ni Silamido, Ernesto Cabaluna, niya si Pablito Pacanya diha sa Luan Tres ug si Lady Cabiluna diha sa Linaw, Talisay City, Cebu. Brother Sok, na may unang gustong mangutana, Brother Sok, siya sa taga Mandawi, niya itong yatag si Brother Alan Tanggapan. Brother? Alan, welcome. Hello, may gabi nyo tanan. Ako si Alan Tanggapan, isa ko sa taga Mandawi City.
Di ako Bradsok, kini akong gamayng pangutana, kani may tungod kini sa Sabado nganong nahimo sa Domingo. Ato kani babasa sa Bradsok sa Bible, Living Bible, kini gitawag nato Levitico 23 ngadto 39. This September, the end or harvest time began to celebrate with 7 days festival before the Lord. Remember the first day, last day, the festival, official day, and rest. Aputana Bradsok. Kining sa Roma 14:5 ngadto 6. May nagunahuna nga adunay usa ka adlaw mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang sa uban nagunahuna nga managsama kabalaan sa adlaw. Libre nga matag usa nga pagsunod hain ang hugot niyang gituhuan. Ang unahuna sa mga nabalaan sa usak adlaw uban sa adlaw pagpasidungog. Roma 14:5 ngadto 6. Ako pangutana Bradsok. Sa panahon bang Konstantinyo ba? Tuig 321 AD. Yun sa lagi pagbalhin ang Sabado ngadto Domingo Bradsok. Paliho ko papasabotan na. Daghang salamat Brother Alan sa imong mayong pangutana o kinahanglan ni nga matagan sa nato igog yun nga katinawan aron pasabot sa atong mga pinangga kay mga igsoon nga naminaw na to kay ang pangutana ni Brother Alan tanggapan. Back in his mind kita na ko sa di ko kalili siya yung nasud sa utok niya may tungod ni si papahulay sabat. Og nibawta sa Leviticus 20:8-11, may ning paminaw. Pulong ni Sityo. Ang Diyos na mulong buhata sa unong kaadlaw imong buluhaton, si kapito kaadlaw, adlaw ipapahulay. Huwag buluhaton nga bukat, imong paghimuon, ining adlaw, ikapito kaadlaw. Kunya, usa kini ka adlaw sa pagtikom sa pagsimba. O kini mao balaod sa langit ng amahan. So balik ko nako pasin nga sayon po paminaw pero way masangit sa tumutok kung sige pasabot. Pasabot hindi nga dunay adlaw ipapahulay. Gisugo sa Ginoo. Ikapito ka adlaw. Nya mao'y balaan nga pagkatigo, way buhaton nga bukat ining adlaw. Tanawan og inyong kalendaryo naman sa atong cellphone. What is the first day of the week in our calendar? Di na lang kita kalendaryo, ibauta. The first day of the week is Sunday, Domingo. Di ba niya? Domingo ang unang adlaw. Pero ganong ningon ang Ginoo nga bubuhat ka, unong kadlaw si mong trabaho nga bukat, pero ikapito kadlaw, adlaw ipapahulay, o ikapito kadlaw, adlaw sa pagsimpa. Masama ang ikapito kadlaw, sugod sa unang adlaw. Ipang ikapito. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ay kapito Sabado. Sa Sabado, ulong lang kita sila. Pero sa English, Saturn. Bitaw, Saturday. Derived from Diyos nga lang Saturno. So, ayaw kalimot, sa akong ipabaw, nga ikapito ka adlaw, mao na ang adlaw ipapahulay, sumala sa balaod. Ganun dito, nasuwat sa Biblia. Ya, kay ang unang adlaw ni nato malalis sa nawas kalendaryo pauli mo. The first day is Sunday. So what is the seventh day? Nga ipapahulay, maong Saturday. Maong Saturday, ingan na nila Sabado. Kay kanang Sabado, kinatsila man ang kahulugan, ipapahulay. So ang pangutana nga antog lugar sa tinwag yan o pang mga lungsuranon. Nganong na Domingo man, nga Sabado man ipapahulay. Why is it that Sunday has become the day of rest and holy day for the Christians, when in fact and in truth the Bible tells us that the Sabbath is Saturday. What is Saturday? Ikapito ka adlaw simana. Muna ang ngayon natutubagon. Ug daghan ta mga hinigugma mga igsoon ng mga non-Catholics na nagpahulay sa Sabado sama sa Seventh-day Adventist o doon na sa Baptist Seventh-day Adventist. So, pareha sila.
Nga kanang ikapitong adlaw na suwat na sa Exodus 20, 8-11, ikapitong adlaw, mong ipupulay buhatag, trabaho ni mo diyang bugat, gikan sa uno hangtod si kauno, buhat yung bugat. Pero sa kapito ayaw buhat na adlaw ng ikisipa. And what is that? Saturday. What is Saturday? Sabado. Yang anong na Domingo man? Mo na dagong pangutana. O kamo interesado pangutana na kailangan Domingo man nga itong iksimba, di ba? Pagting ng kapada para pagsimba, although kada adlaw mabisa, pero Sunday obligation. Katungdanan na to sa Domingo, ang pagsimba nga ito simba. Nga naman, nagisgot, nalitok ni tanggapan, dadalan, Constantino. Kinsam na Constantino, gibutangan mo niya panahon 371. Constantino, 372, 371. Gingon nga si Constantino, emperador mo na nagbalhin ka Sabado, ngatos Domingo. Tira pasagan na, dili na tinuod. Imagine, 300 years plus, gikan sa pagpahulay ng Sabado, kadto pa usba, o kang nag-usap na mo si Constantino Emperador, dili na tinuod si Constantino Emperador, may nag-usap. Iya lang i-impose. Naandan niyang dibawan sa relihiyon siyang tinuhuan sa iyang inahan. Katoliko man. Yang madomingo man musimpa, kadomingo pahulay. Kusa kay Emperador man siya, i-impose what is the faith of his mother, i-impose niya. Nga tumanon sa mga katawan sa kikarian. Dili siya nag-usap, anak. Mutana mo siya nag-usap, ang Diyos. Ginawa nag-usap. Asa mo na ito mabasa sa Biblia? Atong dito pagbasa ang Usias 2:11. Kanagingon ng Diyos, matita na pagayo kay Diyos. Nagsulti ako na basaw. Ningon ng Diyos, akong pahunungon ang iyang mga Sabado, kung iyang mga ipapahulay. Yan kung bina sa itong mga pinangka mga higala nga Seventh Adventist, nga kanang Sabado, Saturday. Akong pahunungon. Humingon ng Diyos sa libro ni Jeremias, sa una ito, kang Ezekiel, 12:25. Sa Ezekiel 12:25, ningon ng Ginoo, nga kung doon ako'y balaod, ako yun ang ipatuman. Kung mingon ko na ako'y gipahunong-hunungon, yun ang ningon ng Ginoo. Ningon mo siya, pahunungon niya ang adlaw sa Sabado. Sa may gipuli, adlaw sa pagabanaw ni Kristo. Kinsa nagsulti niya na sa Hebreo 4:8. Nga kung Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Kaya nagpabilin pa man nga doon ay adlaw ipapahulay. Pero lain ang adlaw. Ingnon no tato magsulti kung sa Sabado lang yapon, adunay adlaw kay papahulay, mao lang yapon sa Sabado. O man na pagsulti niya na. Hebreo 4:8. Ingon man nga kay kung Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw. Ganong ibuno ka na. Nagutana mo. Kung nasahon ninyo ang Exodus 31, 14-15, patyon bisan kinsang magbuhat sa adlaw sa Sabado. Patyon. Doon na yung sa katawid taon, nga namunit ang kahoy laya, kay isugnod sa kining iyang gipabukal nga maglutog kanon kay gigutom kay iyang mga anak sa sawa. Gigunitan ng liyog, gidanga tuloy sa wall of Jerusalem. Kita mga bato, gipatay. Masarap ang iyang sa namunit yung kahoy sa adlaw sa Sabado. Patyon na si kitsa. Bisan si Jesus, giwarningan. Di lang kay giwarningan, patyon nun, yun nga itong Ginoo. Nga naman, sa adlaw sa Sabado, sa sud sa sinagoga, kapilya, na higiwaan, higin na ninyawa. Ikaduha, doon ay babaeng, doon ay sakit ng cancer, Sabado gibon, kiayaw niya. Doon ay batanon nga, 35 edad, gikas pagkabata, magkamang, kay bakul, gipatindog niya ng kalakaw, Sabado gibon. Na sa Mateo, rather sa Juan 5, 35-37. Busa, way nagkatumang ni anak. Si Jesus yun, nag-iwa, way nagkatumang. Asa mo basa? Naasa Juan 17:15. Ang inyong mga balaod, naghimog mga balaod, nga way bisang kinsa kaninyong nagkatumang, way nagkatumang. Sa Nehemias 13:18. Bisan pang inyong mga patriarka, wala makatuman sa adlaw Sabado. Ipapahulay.
Bisan pag inyong mga anak, nasa Ezekiel 20:21, huwag nagatuman. Nga naman, hilab yan mong gata. Ha? Kung makita ka, magbagid-bagid kasi mabuko-buko kay pakan barukol bigas, kitaan ka, patay. So, grabe. Muna nga, nagingon ang usa ka pulong skinanban, Obi ratio liges, sisat, lex, sisat. Nga kung nagkahulugan sa balawad, nahunong na, pahunong mo ng balawran. O kang nangunay, pagpahunong ang Diyos. Yung Ginoo, pahunongon ko ang ipapahulay nga Sabado. O man yung Ginoo, pahunongon ko nga itong Domingo. Sabado man, kanang Sabado, iangkon man na sa itong mga igsoon. Saturday. Pahunongon. Yan yung Ginoo, kung doon ako yung gisulti, tumanon yun na ako. Nasaan? Isaias 14:24, mingon ang Diyos. Kung ako musulti, mutinguha, tumanon na. Yung sa may tinguha o gisulti, Ginoo, pahunongon ko yung adlaw Sabado. Ug naghiskot taglayang adlaw. Yung kanang mawang adlaw, naghiskutan, dili na Saturday, pero gingan na yapok Sabado. Kay galo ka Sabado, kay sila pa na, igpapahulay. Ang in English na Sabat. Abi di siya na adlaw ipapahulay. Ang Domingo, gingan lang sa Sabat. Gingan lang sa Sabat. Asa pa sa? Sa Leviticus 23:11. The first day shall be called Sabbath, a day of rest. And heavy labor is not allowed on this day. Itugod, pagbuhat, o kanang unang adlaw sa simana. Sa mga unang adlaw, kay kapitong mga adlaw sa Sabado, ang unang adlaw sa Domingo, igpapahulay. Yan, na sa San Juan, 19 nga to sa 26, si Jesus din is kalibutan, matay. Pagkabanhaw niya, pumasam sa kag sa langit, 40 ka adlaw. Pero nining 40 ka adlaw, nga doon ay adlaw nga Domingo, at tugas siya musuod, kuyog sa mga apostoles, dili sa sinaguga, nga ngayon papahulay sa tote. Sa ito pa, Domingo na ang gibalaan. And I have a last say about this, and it is formed as a question. Doon ako yung katapusang pulong ini, para makapakutan ng uban, nga may tungod si papahulay. Ingon man ang Diyos nga pahunungon ako. Wa may makahimo pagligwa o pagsupak niya na. Nasuot man na sa Isaiah 55:8, unsa akong gitinguha matuman ako. Sa mga tanan ako, nga kung galing ang adlaw papahulay nga Sabado, gipadayon pa na sa Kristohanon nga bundok ang akong pangutana, asa ka kabasas Biblia? Di ba niya? Biblia, asa ka kabasas Biblia nga human mabanhaw si Jesus, doon ay apostol na pahulay sa Saturday. Wala na. Nanuwa naman, kaya pahunong na sa Diyos ang mga apostolis, musupak sige sulti sa Diyos nga pahunong na. Nagisgot naglayang adlaw, nga adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Muna nga na to. Sa first day of the week is also called Sabbath. O sigulugan na ipapahulay. Pero dili na Saturday, Sunday na adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Muna gipuli. Niya, ang bugat kayo, mo pagpangitag tubag sa kumpurutan. Asa mabasa sa Biblia nga human mabanhaw si Jesus, doon ay apostol nagpahulay sa Saturday. Pasahon na ito, manang mabasa ba? Ayaw na yung diyan man sa kumuna-una. Nanood man ito sa sinagoga sa adlaw Sabado, naglingkod. Dili na mo itubag sa kumuna. Daghan naglingkod, nagtrabaho ka na, di magagabas. O, lihog mo nang naglingkod. Nga mabasa yun, nga si apostol Bartolome ba na? O, pahulay sa Sabado, di ka kabasa. Mora ato'y katubag sa nindot pangutanan ni Brad Alan Tanggapan, di tinuod nga si Constantino mo nag-usap. Ang nag-usap, mong Diyos amahan, pahunungon ko ang ilang mga Sabado kung ipapahulay. Huwag ilang ipapahulay ko nito, Saturday. Awahay ng Sabat, Sunday, nga mga Domingo sa pagkabanhaw ni Kristo. Okay. Sabag na na itong pangutanan. Ang dami mo dihan, okay. Daghang kayo nag-minaw na ito, malipay na silang magkakatoon sa ngayon nilang katunan. Kanya, niya si Ano ito? Batan mo dali. Ano ito? Oh. Di gawas do? Oh, ito lagi mo sa. Pero dapat uban aron nga mabinaw sa tasuban. Okay, salamat. Kamong diha nga kuha dunay pangutana gamay, ambit sa nato diri. Branjo, balik na sa ko sa akong nimutangan, may tungod ani sa dato ug pobre. Ibaw gimo usang paagis mga dato o pobre. Kini ato basahan sa Biblia may tungod sa Lucas 6
20 ngantos 26. Lucas 6:20. Bulahan kamong mga kabus kay naghari ang Dios kaninyo. 21. Bulahan kamong mga gigutom karon kay ang kamo magabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo mga tawara unya. Og diri sa Bradsog, di sa may tungkol sa dato. Mateo 19:23 ngantos 24. Ato kaning mabasa murag unfair mo kani Bradsog. Klaro kayo masabot maglisod kayo sa usa ka dato makasulod sa gingharian. Ha? Maglisod di ay ang dato makasulod sa gingharian muna sa ginhawa kita ng dato sila labi na Bradsog ka maayo ilang nibuhat na dato sila niya. Di aban diri sa Mateo 19:23 ngadto 24 nga maglisod kaayo sa usa ka dato makasulod sa gingharian Bradsog. Ug sa 1 Timoteo 9:6 apan katong buot padato mahigagom sa temptasyon. Ako pa pangutana Bradsog. Di ba ka unfair Bradsog? Palihig kong pasabot Bradsog. Salamat kayo, Brad Alan Tagapan, Madawpi, Bugato, ligon kay mga pangutana. Dato o kabus. Sa Lucas 6:20 ay gibasa nga 26 nga bulahan kamo mga kabus. Bulahan kamo gigutom. Bulahan kamo nga nakalisod sa pagpuyo. Anong bulahan ko daw? Ang labing bulahan ka nang pahiyong ta kay may tagpagkaon. Ya makabuhay ta kay doon natin tinigong ang kabus. Alamot gina pero sa ngabil ni Kristo yatagan ng special description na bulahan. Kay nanda na ito, mas panahon na tas kalisod. Kay Kristohanon mata, sub-sub kay nga itong pagsangpit sa Ginoo, pangayo kaniya. Yan mo na ganas Ginoo nga, kanunay tang relying on Him, but sabot nga kanunay tang sangpit kaniya, kung natin mo sandig kaniya. Yun ang magpasabot nga, ang pagkakabos, didayag sa Ginoo. Kundi ang kahimtang sa kabos, nga samtang nakalisod sila, wala sila kadangpan, nga adunahan nga muhatag nilang pahandir, kulawan ba, at tulas Ginoo, malipay Ginoo. Walahan ang kabos, walahan gigutom, kay karon gigutom mo, pagkabos siguro niya kamo. Ang ginugdan ko sa atong kanunay pagsangpit sa Ginoo kung kita na as kalisod. Pero kaya kita, suri-suri ta, nagkagay sa lapit, ato sa Europe, ato sa China, wherever. Kunya dayon, ang dato gipa hinumduman nga malisod pagsuod sa langit. Masayon pa sa kamilyo pagsuod sa mata sa dagom kaysa sa kadato pagsuod sa langit. Maragwa ang inspirasyon paglaong maluwas ng dato. Siya na ka ng kamilyo. Pareho man kadako sa kabayo. Yung kanang mata sa dagom, pamilya ito ng kamay mo ka magkasuod ng kamilyo dito. Pero doon na dito sa Galilea, sa Jerusalem. Doon na dito yung dapit nga, hinganlan o mata sa dagom. Purma ng mata sa dagom, pero magkasuod ang kamilyo kay inunod mo pagkaya sa ubos. Ikabang na niya, magkaagin na siya. Pero lisod. Sa San Lucas 9, hidayag ni Jesus sa mga dato. Kaya samtang naglakaw siya padung sa mga dapit nga iyang atuan, nagsunod niya mga apostoles nga gibiyaan nilang pamilya. Nga, doon na may mga apostoles nga minyo. San Juan pila ka apostol, litaw. Muna ningon si Jesus, kining akong mga kauban, suhuli ang ilang kahago. Na sa Lucas 10:16. Ya doon ay mga tao nga diha sa larangan sa mga adunahan, nanganaog ang mga babae, naluoy, naghatag sila, o stipend, suhol sa kahago sa mga apostoles, nalipay ang Ginoo niya. Ang Ginoo, pilog-pilog baos sa inyong kaayo. So, balik ko na ito nga, ang mga dato, matulpas pangutana ni Brad Alan nga, naitintal silang magalingon kay kasayon, kadunahan, huwag yung kaguol, ya malimot pagsimpa kay magsuri-suri sa malayang lapit sa kalibutan kay magagasto man. Muna yung temptation of the rich na ang dato, ang bahandi, may ulipon kanila. Dili kay mga salapi, bahandi, ilang ulipon. Muna yung temptation of the rich.
Mo na atong tubag sa may pangutanan ni Brad Alan Tanggapan, niya ato sa paminawan ng nungaling ang uban. Okay. Daghang salamat sa tubag ni Brother Sok sa pangutana ni Brother Alan Tanggapan. Yang sunod nga pangutana Brother Sok niya sa si Brad Buni sa Mandawi gihapon. So atong gawaton si Brother Buni nagikan sa Mandawi gihapon. Si Brad niyo po? Ino. Ino. Sidong May gabi, Brad Chok. may gabi. May gabi sa tanan, no? Kini akong pangutana, kabahin kini karong buwan na kay month of Rosary man karon kay buwan sa Oktubre. Kunya, ang akong pangutana, akong ipunting dito sa Lucas 1:28 nga ningon si Anghel Gabriel nga puno ka sa grasya, no? Mag-isgutan niya nga ang akong pangutana niya nga ningon man ang Anghel Gabriel nga ang mahal nga birhen puno sa grasya. Nga bulahan ka sa tanang babae nga tanan. Unsa man ning mga grasyaha nga naa sa mahal nga birhen, Brachok? Nga puno man gid kayo siya. Niya mao kani ang akong pangutana nga ngay ko katin-awan nga pwede maging pagkabulahan sa mahal nga birhen. Salamat kayo dong Buni Inok imong luluto si ito nga itong Catholic Defender bali no di lokasi. Nagkaroon ng atong tubag niya na nga unsa man ni grasya nga gingon ni Anghel Gabriel gisugo ba siya Diyos naman nga sultihi Anghel Gabriel ako ning mga pulong litukan ni ngadto ni Maria. Mo nang si San Gabriel militok mo na imong gisgutan nga ningon ang anghel maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo ulahan ka sa mga babae nga tanan ulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus mo nang imong pangutana unsa man ang grasya unsa man nga nagapuno ni Maria ang grasya dunay duha ka kahimtang ang grasya persona. Masalang grasya persona, si Kristo man ang nanaog, gikas langit, gikas sa bahan. Ngayon siya, divine person. He has a divine grace. Na niya ang kahimtang sa grasya, masalang kahimtang sa grasya, ang kabalaan, ang kahimayaan, ang hiyas sa gugma, ang hiyas sa pagpailog, ang hiyas sa kabuutan. Muna siya ang epekto sa grasya. Si Kristo mo din siya. The grace as a person. Kani puyo ni Santa Maria. Yun na pa. Ang kaalam sa Diyos, sumala sa Lucas 1:24. Si Kristo mo kaalam sa Diyos. 1 Corinto 1:24. 1 Corinto 1:24. Si Kristo mo kaalam sa Diyos. Sa kaalam 1:4, ningon man, ang kaalam dili mo puyo sa lawas nga makasasala ug kalag nga mahugaw. Anong gipasiuna man na? Nga ang kaalam mo si Kristo. Yang kaalam dili mo puyo sa kalag nga mahugaw. Ug lawas nga makasasala. Si Maria man gipasabot. Nga kinahanglan puyaan ni Kristo natong Ginoo. Pero dili siya mo puyo sa kalag nga makasasala. Dili mo puyo si Kristo sa kalag nga magkasasala. Ergo, kani puyo man si Kristo sa diya ni Maria, siyam kabuhan. Why buling si Maria? Kay full of grace. Ang Diyos Amahan mo hinagsulti. Iyan nagisugo ang anghel. Sa magod nunay garapon nga dako kayo. Sudlan na ito puno na tubig. Puno na sa tubig garapon. Yan nunay usa ka tasa nga lana. Ihuwad ko no. Wawas na. Kay puno na ba ang mong garapon sa tubig? Kung ang kalag ni Maria puno sa grasya, way na ang sila. Muna nga, magulugan na nga the person of Christ dwells in him. Muna, the grace which is a person, doon the grace which is the life and the power of God. Ang grasya nga makasantos. Kung doon natin ang grasya makasantos, sayon kayo na itong biyaan ng sala. Sayon kay nato pagbuhat og maayo kay ni puyo man ang Ginoo nato isip kahug dili sama ni Maria. It's not merely power but the person of Christ
dwells in him. Muna siya puno sa grasya kay si Jesus ni Puyog ko niya, so siya kabuhat. Muna pa siya ipanganak sa atong mahal na Birhen. Muna pagkapuno sa grasya. Nato pa, way luna sa sapa, sa sala o kadautan. Nga muintra ni Maria. Kay napuno na siya sa grasya. O kay puno man sa grasya, kay buutan o balaan, suod kayo sa kasing-kasing Ginoo. Kusang magkalisod na sangpitan ni Santa Maria. Mahal kay dahan, iyang po ako, sultihi ni mong anak. Naunta, madawat na ako akong ipangayo nga giginanglan sa akong kalawasan. Si Santa Maria, way langan, muhugong na siyang anak na ako'y tao nga kanong nagsangpit ka na ako. Mara, atake siya sa giginanglan. Ang Ginoong Hesus ni mabaliban niya na. Tungod kay di niya kabalibaran ang iyang inahan bisag di pa mabutang panahon. Nasa sa Biblia na. Nasa naman 2, versikulo 2, 4, ang pag-ong kinasal nagka kaya mukat ang kasamo pa kay hutan ng pino. Yang mga nagsunod-sunod pagkatusan ng mga bisita. Yan ingon taon itong tagtungod. Ingnara, ma'am, hindi mong anak. Nga doon na nabigpino diri. Sa una lang ini. Madon ingon si Santa Maria, anak, huwag na sila pino. Understood? Pagbilagro anak. Kasi ito pag Jesus, wa pa mabot ng akong panahon. Labot pa, wa tayo labot. Ang ingon ini nga problema sa gikasal, ang tagtungod. Ang mga ginikanan sa bana, ginikanan sa sawa, mo'y mangitag solusyon, dili kita. Punto ang mga Birhen, kita naos ba tao, basta lang paita sa may dahang balibaran pa. Pero ilakang lang, kung kausa kalakang si Santa Maria, ingon na sa sunugod, dong, unsay isugo sa kong anak kumana. Ningon ba ni Jesus, kanang unong katadyaw nga inyong dool-dool ninyo nga patuwad naman ninyo kay tubig. Una sa tubig, dan ang rin. Diya gihipon ni Jesus nga bino. Labi tugog kay bino. Ningon ko itong mga tao na kayo kanindot hindi bino ha. Hindi na inom, hindi pa kayo talangok-langok. Karoon pa man mabot. Sa ito pa, ang pangayo ni Maria, hindi balibaran. Bisag wa mamabot ang panahon. Bisag supak sa kultura. Kaya nga ginahan na ngayo, iya ka nang ihata. Mao na ngayon lang na ito. Privilege of Mary. Privilege of the Catholics. Kaya masakit na tan Santa Maria. Karang uban din masakit, dili sa tamanaway. Okay? They have their own way. So muna atong tubag sa pangutan. Maraming salamat, Brother Sok, sa imong tubag sa pangutanan ni Brother Buni. Ug ang sunod nga pangutana, Brother Sok, aniya si Brother Judy Nadila. Brad? Judy Nadila? Oh, Jude. Mari, Brad. Andam-andam sa imong pangutana kay kaya andam si Brother Sok pagtubag sa pangutana. May gabi, Betso. Yes. Ingon nga sa imong kubanan sa Dubai. Sa tanan natin mga kubanan sila amino. Yes. Humingi ko ng medyo Tagalog ako saya kasi Tagalog sa Manila. Oh, sige dong. Pero Betso, ang akong tanong, pangutana, kung ang Diyos na asa tarang dapit sa astral lugar, no? Alam ko niya anong may tabo sa isip ng tao. At anong Betso, sa diaryo, sa TV, o sa radyo, makita niyo lahat ng mga nangyari. Ang mga patay dito, patay dito. Ang anak, gilugo sa amahan. Ang ina, gilugo sa anak. At anong Betso, bakit tuluyan? Huh? Oh. Kung ang Diyos, alam niya ang lahat, bakit hindi niya papalitan ang isip ng tao? Oy, huwag mo nang gawin masama yan. Bakit ang tuluyan, Betso? Unang tanong. Ikadawang tanong. Kining pangitabo sa atong sarili. Sa ibang nasod o sarili sa ato. Kining nagyari sa atin na kalbo tayo, nagpanga itong kipon, naputput. Di ba rin mabalik sa Diyos? Ang ibig sabihin, dapat rin di may mo sa Diyos. No? Wala ko tanong, Betso. Dapat rin di may mo sa Diyos. Manan pa niya. Kahit ang mga buhok, ang mulagdag sa imong ulo, alam ko ginaganon. Kahit ang mga bas, nas na dagatan, alam ko. Siyempre siya ang nagawa, alam niya. Kahit ang imong isip, hindi isip, alam ko yan. Bakit, Betso? Bakit ang ubad? Natuloyan. Bakit hindi nagpalito ng Panginoon? Huwag mo nang ganyan kasi mga
Masama yan. Pag yan tuluyan, ikaw ang tanong. Okay. Jude Nadila. Salamat kay Jude. Si Mumay Pangutan. Pagkatana ni Jude, mauning musunod nga itong tagdon kay saka matulunanon nga tubag ang iyang ipangayo nga naman ng Diyos. Ibaw ta nga nasa sa tanang dapit. Naman nasa Jeremias 23:24 that God is everywhere, anytime, any place, wherever. Siya. Kanya, nga naman, nga nang hitabo man yung mga makalilisang kay buhat, kadungog ta nga na pinatyanay, mga kaliwat, suot, ginikanan, niya magkadungog pa kita gilabihan pagka makapanlimpawon sa balhibo, mga amahan, lugo siyang kagalingon nga na, uban pa nga mga mahugaw kayong nitabo sa kalibutan. Silip siya ang hunahuna, pangutana niya, nga nung wa ni Badlungas Ginoo. Kung siya gusto pagkalinaw, gusto nga di mahitabo ng mga mangilan nga talinawon sa kalibutan. Ya, sunod mo nga mga panghitabo sa kalibutan. Nga libot niya pasabot kini mga gubat nga labihan kadaghan di mo kalibong mga mata. Ya, kini pagyudyod sa ka usapan sa tao. Ikan sa mga bata, batanon, hilwas, healthy kayo, gwapo kayo niya. Kita, Brad, Judy, marag magkabantay na ta. Ha? Nga na, pagkatigulang ni silip na nato. Nga binay na ta mulakaw niya nga tungipon, naghangay niya nga to. Sapaw pa, karong nga tagak lagi yan. Nga naman eh! Mga ni pagkatana ni Brad Judy. Ang netabo mo na nga, ang primero ni mong pagkatana, nga nung wa mamumadlong ang Ginoo. Doon ay pamadlong ang Ginoo nini. Na Jeremias 29. Nga musulbong na gani magkagrabe ng sala ipadako ang mga kalisdanan sa kalibutan. Ang kalisod sa pagkaon. Uwaw. May ulan. Niya ang mga mananap na mukhaon sa itong mga tanong. Niya guba. Makasakit mo tagibaw dinigikan. Na lisod pagtambal sa doktor. COVID-19. May tampal to. So nangamot man eh. Kastigo na sa itong sala. Matod pa sa Jeremias. Kunya, katong gingon ni mo nga nagkayudyud man kita gikas kalaksik ang bungan. Yung isa mo igo ko nga tungipon nga nogon kayo mga tagak lagwan at pilati. Unsa man eh. Ngunit imaan na to nga everything that exists. There is always an end. Mga butang ang gihipos Ginoo din sa yuta. Isa ng tao na pinangga niya, doon nag-iutlanan nga mo katapusan. Wala na sa Sirach Kapitulo 2, anong atos 23, dili ako'y naghimos kamatayo. Ang sala mo'y naghimos kamatayo. Dili ako'y nakaingon sa nga gubat. Ang sala sa mga tao, kahakuk mo'y nakaingon sa gubat. So, mo na ato ni ato magon. Di din ni malalis kay, mo ni atong destiny, nga matiguang ta. Pero doon na dili matiguang na to. Mga atong kalag nga espiritu. Nga matupay kamatay nato, ang lawas balik sa bog sa yuta, pero ang itong kalag espiritu mo balik sa Diyos. Ecclesiastes 12:7. Yan ka ng kalag ang ikas kalibutan, uban pa sa lawas puutan, dadurns kinong kalag nato. Asaman, dito sa mayaw, kalipay mulay katapusan. Pero katong mga daotan mo ay pagkabana, way pagtagad nga mo simba, way katagad nga mag-ampo, nasulat. Nga uban pa sa lawas din sa kalibutan, nagpatuyan sa sala, ikamatay ang lawas balik sa bug, ug ang maong kalag na tawana, adto sa silot sa impirno mulay katapusan. Nanas pinadayan, Kapitulo 20, Versikulo 10, ang mga tigpatay tao, ang maglugos, ang ilang kalag, naglagon ko dili sila, makahinulso, samtang di pamabot nila ang kamatayon. So, kung man mawag ang kamatayon, hinulso ta. Nabas Biblia na. Ezekiel 18:37. Ezekiel 18:37, bisan unsa kadaghan o kadako sa imong sala, kunin mo ng hinulsulan, kunungo ni mong pagpakasa, pasayluon ta ka matod pas Ginoo. O magtuman ka sa mga sugog, magbuhat umayo, ablihan akong langit, kanimong makasasala, aron dadon kay ikaw gingarin sa langit. Ngano, kay mong gihunong, hinulsulan imong sa, nagbuhat na kagpayo, nagkapayimong tako, sirado ang langit para sa makasasala. Pero kanimo nga naghinulsol, ablihan akong langit.
guyog ta ka sa panon sa mga anghel ug mga santos nga naghimaya sa kalipay walay katapusan. Pagkanindot niya na alang ka natong magkasasala. Dunay pasaylo ug kablihan niya ang langit para nato basta kita nagbinuot na. Mao na atong tubag sa mayong pangutana ni Brad Judy Nadila. May kayo yung pangutana, Jud. Balik ka ni Lungaling. Daghang salamat Brother Sob sa imong nindot nga tubag sa pangutana ni Brother Judy Nadila. O karon Brother Sob niya si Brother Richie sa pinamungahan gusto sa siyang pangutana atong dawaton si Brother Richie sa iyang pangutana. Ricky Saluda. Regis Salada. May gabi dia Bradsok ug sa tanang naminaw sa tibok Sayan ug Mindanao nga aniya karon sa atong programa. Ang akong pangutana kanimo Bradsok mahitungod ni Ginoong Hesukristo nga niari siya sa kalibutan sa nga nagda siya sa gugma. Niya karon sa Lucas 11:27 kung ako masayo niingon mi didto si Ginoong Hesukristo, dad-ag katong tawo nga wala mutuo diri kanako, patya diri sa akong atubangan. Kanang pag-ingon niya nga patya, wala pa nasayop si Kristo ana? Palihog ko tubag kaning Bradsok. Mayaw kay na yung pangutana ni Brad Ricky Saluda sa pinamungahan. Kada programa na to, kada Domingo, present kini si Dong Ricky, katong iya kauban taga pinamungahan yan. Lisod ni pangutana. Kaya nga itong Ginoong Hesukristo na tingban sa kamapailubon o gugma bisan sa mga magkasasala. Ingon si Suswa, kung mo niya pagpangita sa mga matarong. Yan niya kung pagpangita sa magkasasala, ano na ko mo singgit kanila sa pagkaibao sa kung gugma kanilang magkasasala, pag hinulsol kay kung kamo akong luwason. Yeah. Kining Lucas 11:26. Grabe mga ni magkasultihan Ginoo. Nabaliman, ha? Nausap pa nagtuno siyang awit. Ha? Ingon siya din sa Lucas 11:26. Kadtong wa mo tuo kanako, dada sa mga tubangan. Patya pinagig espada. Uy, nausap mo na Ginoo. Ipangita niya ang mga dautang, ang mga kasasala nga nalayo kaniya. Kaya ipaduol yang kugalingon, karon andam siya pag-abli siya kasing-kasing sa pasaylo ug kaluwis makasasala. Pero unsa man karon nga gisulti? Di naman ni Mos Kristo. Kadtong wa mo tuo kanako, dada sila sa kong atubangan. Patya sa espada. Espada pagkat kini Brad sa adlaw ni panudya, adlaw ni paghukom. Nga kadtong mga tao nga isag-usaon ug padaas Ginoo siyang mensahe sa gugma ug saan sa pasaylo sa mga sala nagpakabuta-bungol mitalikod kaniya. Mura nga naa sa daang tugod ug moabot ang panahon ang pagsilot sa makasasala. Espada nga mugula sa baba ni Jesus. Dili na espada ka nang nasa panday din sa pasak. Kundi espada gikan sa mga pulong. Sa ba? The word of judgment. Mga pulong sa paghukom. Nga dito sa kalibutan gipangita kay ikaw makasasala. Yablihan ako ang akong kasing-kasing. Isa kung sa ginaghanon o kadako, kagrabe si mong sala. Nag-andam ako, ipaagas mong tubig sa pasaylo. Nga mong hinlo kanimo. Kapanuwa ka mamati ka na ko, di mo kong italigdan. Nagsimba ka sa mga bakat ng Diyos, mga Astaroth, Baal, Belfior, Diana, Jupiter. Huwag man ng mga Diyos man sa mga pagano. Dili man na sa sama sa itong larawan sa mga santos. Ganunay gilarawanan. Nga sa templo sa Diyos, sa kadakong templo sa Jerusalem, iksod mo dakuang altar na kinulit ng larawan sa kirubin anhin. Kinulit ng larawan sa dagway tao. Kinulit ng larawan, simbolo ni Kristo. Kunya sa kaalam 6:8, kaalam 6, versikulo 10, dingon ng Ginoo, kanang mga butang nga sagrado, tagda sa kamalaan o sagrado nga paagi, kay mabalaan siya ka. Pero kung nato ng bugal-bugalan ng mga larawan sa mga santo sa masuban nga ilang dugmugon, ilang sunugon at umangas mga tao, dili na maho.
Kaya dili na mao ni ang gisultis Ginoo na sa Deuteronomio. Mga Diyos sunog ka na, pulverize, dugmo ka na. Pero ang larawan ng mga balaan sa mga santos ayaw nagpasipalay. Asa mabasa na sa Ezekiel 28:18 ang mga sagradong larawan. Tagda na sagrado. Kung di mo na pasipalahan, silutan ka na. So mo to ang nindot nga pangutana ni Ricky Saluda. Nga naman, ginausapan ang atong Ginoo. Ngani man katunga mo tuo ka na ko, dadas mo tumangan, pati ang espada. Dili ni aktual nga niya, dili sa kalibutan. Sa adlaw ni Spanudya, namatod pa sa libros ka. Sa pinadayan, mugawa sa bapas Ginoo ang iyang espada. O dili na espada nga dunay suwap, kundi mga pulong sa paghukom. Pulong sa judgment time nga kamong giya sa wala, nga wala mo tuo ka na ko, nagalagad ka mo siyawa, at tumo sa impyerno. O, na siya ang word from the mouth of Christ, sharper than two-edged sword. Asa mabasa? Hebrew 4:12. Ang pulong sa Diyos at daw sa panudya, hait pa si espada ng mga isuwa. Dili na literal nga yung tawag na pagkituon ka nga malagpot ng uho, kitigbason. No. Ako na nga, hindot na yung pangutanan. Kaya dili ta katubagan na makaingon ta. Pangis na ini. Ang Ginoo, pangis na ini, dili. At daw na sa panudya ang ipasabot. Muna atong tubag sa pangutanan ni Brad Ricky Saluda, niya balik na ni Dongaling Bagal. Salamat Brother Sok sa imong tubag ni Brother Ricky Saludar. Niya ni aman mubalik man si Brother Judy Nadila. O ari brother, ikaduha niyang pangutana, last kuno niyang pangutana, niya atong paminawon ang pangutana ni Brother Judy Nadila. Brother? Masbol ko sa pagkuhan, pagsulti. May gagawin nyo na tanan. So, Bishop Bradshaw, ako na advisor sa San Jose. Muna nagturo na kong Bible study. Alam mo yung usok? Yes. Oo. Noopanis ng Papa. Klaro na nila. Noopanis siya. Catholic Defender. Sabi ng Papa ko. Ako na po rin. Beribati ko kahit ano. Sa imong katinawas pagto, bulungan, bulunto. Yan ang taming ko. O ngayon ba siya, akong tanong, akong pangutara mauli. Diyan sa Biblia, ginaingon nga, Jesus is the Savior, mangluluwas. No? Si Kristo ay mangluluwas. Bakit ba siya? Kung saan mo na ginuwas ni Kristo, ang ato kay kasalanan, ang ato mga buhaton, na dami mga buhaton, hindi mo yan naluwas. Natulugan man, dami mga, dami mga mata na hindi man naluwas ni Kristo. Yan ang tanong ko, Bradshaw. Okay ka? Salamat kay Brad Judy Nadila nga iyang yung ipibaw nga ang iyang papa si Claro, Brad Claro Nadila. Ako pa rin itong tinunan. Yan kini o, tinunan niya po yun ako. Yan mag-ilag ini mo, pila kay edad ini Bradshaw, kasang lulo ini. Tinunan mo niso. Bitaw, kutos may mo nga ginhawa pa ta. Kutos may mo kitagan pa ta kalamhan sa Diyos. Gamiton tani, bisan pa nga itong mga pinanggang nga mag-iksyon. Magkatigulang na niya, putulog ka na, katigulang na ganyan. So, akong iya papa, lulo. Ano yan? Kaya, apil pa sa akong pagtulog niya. Pero ang iya pangutanan nito kayo, ha? Unsa magisilutan si Ginoo gani kanato. Kung yan ni siya matuba ni Brad Johnny, nga manunubo sa manuluwas. Unsa may luwason niya kanato. Ang ato bang sala mo iluwason niya o kita bang magkasasala mo iluwason niya? Di ba? Pili sila ba? Ito, ang nasabot Ginoo kung iluwason niya magkasasala, kita giyang iluwason. Pero sa banlaan kasulatan gikan sa libro ni Sirach, the sinner and the sin are all odious before God. Sa may binisyan na. Ang magkasasala o kang sala, dulungtanan na sa Ginoo. Kaya doon na may mingon nga, way sa pa yan. Hinugtan si Ginoo kong sala. Pero, higal lamang mo magkasasala. Ako magkasasala, pero higal lamang mo niya. Pero, isultis Biblia. Nga atong sala o kitang magkasasala. Dulungtanan na si Ginoo. Pero kung ang atong pagkamakasasala, mo admitar lang ta, mo admitar ta. Lord,
Forgive me, my God. I love you, O Lord. I'm sorry for all my sins. I will cease to commit sin against you, O Lord. Please forgive me. Ingno na ito pagampo na Ginoo, nahigugmang mo kanimo. Dili ko gusto mahimuot kanimo. Kung sa Ginoo akong hunungon nga akong pagpakasama. Magbinuotan ako. Yung Ginoo. Good. Judy Nadila, very good. Kasi luod na ka, aplihan akong langit para niyo. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia? Na sa libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 1, versikulo 16-18. Kung sa'y buong ni Jesus, dool sa Diyos Amahan, dool kamo kanako nga magkasasala. Usahon ta paghusay, kamong magkasasala. Hinulsuling tanan yung mga sala. Kay bisan pang inyong mga sala, dagtong pula o itumpas alkitran, akong papatiyon ang inyong kalag sama sa Snow White. Sana Snow White, no? Kana pang uwan si ilo. Sa Japan, Amerika, uwan pa na, pero ice, puti kayo. Ingon niya na kaputi sa itong kalag. Basta manuol tas Ginoo. O na nga, kanang ingon nga, ang Ginoo nasuko sa magkasasala? Yes! Pero kang magkasasala, manuol ka niya. Ganun pa ang Ginoo, anong pagkakus ka nato. Ano bati niya nato ang dinagaang siyang gugma ka nato magkasasala. So muna, balik ko na to, nga Isaiah 1, 16, 18, dool ka mo ka na akong magkasasama. Usahon ta mag-usay. Bisan pa ingon ka nagtumpula sa iyang sala, o inom ka, itum sa alkitran, dool ka na ako. Pag kinulsol, biyahe mong sala. Pasayloon ta ka, mahimong kalag, akong paputiyon sa masanyibi. Your soul which is dark as alkitran, I will whiten you as snow white. Yung muna. Ganito niya na. Muna mo dool kita. Ayaw nagdool lang Ginoo na magtinga-tinga na ilisod na pagpurnahon. Ang pagkinulsol sa masakiton nga grabe, dili na higpit ngayon ulsol. Manang ka may pataglawas, makaklaro pa ta sa atong isulti o giuna-una, then do it. Ayaw papunta nga matiguan na. Karon sa bisan unsang higayon, kinulsulan nata. Nato, kuno galing may sukamon ta pagkasa kay kamuts Ginoo, anda pagunit ka nato. Aron kita kuyuro niya, aron kakson ta niya, aron mawa ang atong sala o iyat ang masino. Muna atong tubag sa pangutanan ni Brad Judy Nadila nga iyang i-introduce nga katong iyang papa ako pre itong tinunan. May maka-imagine kong pila na kaedad ni Universo. Asa po pa din na Judy. Okay, balik na Brad Ali. Daghang salamat, Brother Sok. Niya, imong nindot kay nga tubag. O niya man si Brother Buni sa Mandawi. Gusto nun siya dunay kaduhan niyang pangutana, Brother Sok. Yes. So atong dawaton si Brother Buni na gikan sa Mandawi City. Oh, yes. Brother Yes. Buni, doon rin sa atong microphone. Salamat kay Brad sa laing higayon nga ako makapangutana, no? Ini sa pahayagan. Kani ako pangutana, Brad, so mahitungod gid ni sa pag serbisyo diha sa mamatay kay isip sa kali minister sa mong parokya. Kay tabo sa unang panahon nga kung dunay mamatay nga maghikog, dili may mo perform sa among liturgical kay lagi naghikog. Pero karon itubutan nami nga magbuhat og mga pag-ampo didto sa namatyan. Muna nga mangayo ko og pagpatinawan ni Bradso unsa magay mga rason sa unang panahon nga dili gididaan man ta pagbuhat og pag-ampo labi na namo mga lay minister didto sa namatyan. Kunya ikaduha nako pangutana kining pagpanudlo kabahin sa mga bata nga mamatay nga wala pa mabunyagi, no? Unsa man gyud insakto o nindot nato nga pagpasabot ngani ngadto sa mga katawhan nga maminaw sa pagpaabit sa usa ka minister kabahin ining mga bata nga mamatay nga wala mabunyagi. O kana mo'y akong pangayuan o katinawan. Daghang salamat Brad Boni, Catholic Faith, Catholic lay ministry. Sa lay ministers. Salamat kayo. O representing sa Mandawi. Ang atong tumaga na Brad Boni sa unang pangutana, kanitong na maghiko. Dili kita isuot sa cementerio. Dili kita binitahan sa pare.
Kay matod pa, kami mga pare, wa may babaos dangatan ining tapabayhana. Malangit man ni, may perno ba? Kikog mo na siya. Dili may gusto nga mahimo siyang panikingnan. Kaya nakramunik talamdon nga ginikanan, talamdon nga mga tao. Nga nakikog, pasiksundo na siya. O saron dili sundon panitag nun na ilaing babae nga gihamok sa mga suliran nga kasing-kasing nagunog kay gibiyaan siya sa nagbahal kaniya. Niya magunaw na lalagdawtan pagikog. Dili mi gustong sundo na. Kinahanglan mo hangad sa Dios. Magmingon Ginoo. Ipakyas ako sa kong imahal sa kinabuhi. Giwatas-watas ang akong kasing-kasing sa tumang kaguol nga way makapilot niya na. Gawa siya imong grasya Ginoo. Usab sa luwa ko Ginoo. Tagi kong dagkong grasya nga dili ko magunaw na maghigom. Muna yung gusto sa mga pare. Pero na magpasabot nga di na ba na pabinitahan sa simbahan ng imong anak, madam, ma'am, kaya naghigom man na. Nga na sa sementeryo nga kanang publiko. Pero karon dili na. Muna nangutana sa kong ngano man na. Kay lagi, tunay usa ka tawo nga dito sa 12 story, matanon. Nga anak sa buutan kay nga mahan nga musimba kada adlaw. Magiliw po kanunay sa Diyos nga bantayan ang iyang mga anak sa tanang kadautan. Diyan nagkikog nagamba. Wak! Kagaya ang iyang mo. Guwang utok patay. So, ang amahan way kabutangan siyang mga luha nga nangaga siyang mga mata. Kasing-kasing nga nagluya. Luhol halos na muginhawa. Tungod kay gimunbod siya sa tumang kaguol sa pinangga niya nga anak na namatay nga naghigop. Ngayon tabutan mo siya. Doon ay sa katawang ng Diyos nun kayo. Ingon, Brad, natuo ka ng imong mga pag-ampo, imong pagiliw po alang sa kayuhan sa imong anak, gihikawan ka sa Ginoo, natuo ka. Dugay-dugay na katubang. Siya nagtuo ko, gibiyaan ka sa Ginoo, gibiyaan ko sa Ginoo, huwag mabiyahin. Kaya katong imong anak sa pag-amba, mata kay ba? Nilitok sa ngalan ni Jesus, Ginoo, naigugma ko kanimo. Roma 10, 13-14. Bisagin siya makasangpit sa Ginoong Jesus, iyan ang losyon. Muna katong imong anak, tungod sa imong pag-ampo, tungod sa imong kabuutan, giagak to sa mga anghel, bisan siya nagbuhat, niya na. Di ba o pagka, Brad, unsay nagtabong si mong anak, siya pa magiging. Di ba o po? Igamit ng drogas. Dili na normal yung panunong pag-unaw na. Gisamok kung gihamok na siya sa gahom, sa drogas nga gidili. Muna gihukom siya, dili mayo. Dili siya pagkasado ang Ginoo. Kay unbalance naman. Dili naman normal yung pag-isip. Muna naghikom siya. Ayaw ka. Dili na siya pagkasado ang Ginoo. Kay gahom sa droga mo na nagtukmod ka niya. Kusa ang imong pagampo. Ang imong kayo. Ihulit to sa Ginoo si mong anak. Ayaw ka. Muna mga pare, nakaingon, gusto to, no? Kung kalitag hukom nila kay naghikom, dili na to, taganong kahupayan ang maginikain. Muna nga, itugot na karon. Nga kung doon ay naghikom, matiman ang iyang lawas sa panalangin o petisyon o lakip sa paghulip sa mga pulong nga balaanon nga ito sa ginikanan. Nga wino na no. Only God no. But God loves us. Nagugma ang Ginoo ka natin. Nagugma siya sa ginikanan nga dili manaksi ang iyang paglaom. Kaya ang iyang mga tuhod na tubo ng kubal sa paglinuhod. Yung mo din nangatad siya kanak. Do not conclude your own decision. Your own insight. God knows how does He love you. Unsa ka dako iyang pagigugma kayo. Inumdum mo niya itong sa senador na matugag senador. Kunya, magatuan to siya sa sementeryo kaya magkiksulti siyang inahan nga patay na. Yan sa ikaduhang balik, kilutang mo niya yung tapihan, tak, namok mo kada siya patay. Hindi ko ng mga doktor, kato si senator, among na ba yung hibawan, mga doktor na yun, iisan balance, dili na siya normal.
Tungod sa kagulo, kabalaka, nagbupunta kayo yung utok din na sa kadesisyon umayo. Kung sa nagdesisyon siya sa pagkikog, dili na to iya. Sa data na itong Espiritu o ang Diyos, maluhay ka niya. Muna, itong senador, gimisahan ka na gabi, yung biditahan pa doon sa ministeryo. Kaya lagi, naibaw na ang mga pare, nga limitado ilang kaibaw. Dili sama sa Diyos, nga makabasa unsa ang nasa manahon na unsa nga itong mga luha ug pag-ampo sa atong mga anak o apo nga wala mo patuo na po. Pero di ay dunay esperanza de la gracia ni Jesus, because Christ is full of grace and He loves us to suffer. Kita nga naas kasakit o kagol na higugma siya na. Ug katong nagkahimog dugang pagkagol na to, gidugang sa Ginoo. Hugma niya, aron di ka mawala ng paglang. Murang siya. Dita ka, siguro mo na karoon, brad mo na patuo na mo na namatiyan. Hindi ta, labi nag-ikog, tuon, inyong kasaulugas pulo, niya, ilubong na sementeryo katoliko. That is the change. Because we cannot consider that we are infallible of telling this person committing suicide that he committed mortal sin. We do not know. E kung na siya parento babae nga, nawada nagmay panimo. Katong ingon akong sa kasidador nga, unbalance na nga manahon. Balik tayo, Brother Aling Bagas. Daghang salamat, Brother Sob, sa imong patinaw sa atong bandere na nangutana si Brother Boni sa Mandawi City. Niya, Brother Sob, ato sa i-recognize ang naminaw karon sa atong payagan sa kamaturan dinha sa Pintoyag sa Darliti, si Brother Emisio Amper niya sa Mataba, Danau, si Brother Eric niya sa Budihaw, Mandawi, si Brother Roger Mandag, mga lay minister na nagsunod sa itong programa niya diya sa Ulango Island, si Nonito Comitia niya sa Tayasan, si Brother John Sandoval. So mga na itong mga kaigsunan karon nagsunod sa itong programa ang payagan sa kamaturan. Mubalik si Brother Reggie sa pangutana, Brother, so mintas nga doon na patay gamay nga oras na atong i-consume. May gabi pag-usap, Brother Sob, o sa tanang naminaw sa Tibok, Kabisayan, o sa Mindanao. Adun na ko'y laing pangutana, mahitungod nimo sa kining kabahin sa larawan nga nakita na ko sa social media nga mismo ang pari nagpasunog sa mga rebulto o larawan. Kining nakita na ko sa social media, tinuod ba ni Bradsok or dili? Wag gid ko makasaksi ni ko. Ni ba ta kay kuha mo na sa media outlet. Pare, para pa kaabak na nagsunog sa larawan ni Santo Niño. Pero doon na may gingan na larawan sa Santo Niño nga pala buhay. Nga, ang ato pong original nga Santo Niño, gikan pa gina sa video nga to sa Spain, Hari Felipe. Yan si Hari Felipe may baon, yatag nilang baon ang larawan ni Senyor Santo Niño. Ni Magellan, kaya ka sa dalawa. Kung siyang kapatuhuon nga ang Diyos, pagkauban kanila, o ang larawan sa balaan, hindi na ito pasipan ang natagan na ito. Samod nga kataha o pagtaho. Ana sa kaalam sa isjis, nga ang butang sagrado, tagda sa sagradong paagi. Ang balaan nga butang, tagda sa balaan nga paagi. Kay mabalaan ka sa kaalam sa isjis. Muna kato sila kay larawan mo ito sa Santo Bisan doon nga na nagpalaboy. With due respect na mata ng tanaw, larawan mo ito sa Santo Niño. Yung katoliko mata, dili tato himuon nila in public. Kung ang sinina kay, usar may kulor sinina sa Santo Niño ka nagtungpula. O, na naman tuloy, verde, na ay dilaw, yellow, na ay pula, na ay nagbiling. Pero gituan nila nga kana superstitious belief. Patuo-tuo ba? Ya, matod pag i-commercialize. So, ganting kuna, nahitabo na yung na. Pero sa pagkangan ng larawan ito sa Santo Niño, may mong baon na itong larawan sa Santo Niño, ilubong lang sa dapit nga dili lakaran. Kay larawan man sa Santo Niño.
Balaan mo na, di ba? Wa ino to mabititahe, dili sad ka sama kabalaan niya na. Kay mga butang nga sagrado, mahimong sagrado kung binitahan na. Ana sa Episo 4. Nga ang pulong sa Dios pagampo ug tubig makabalaan sa butang. Sa mas pagbidita sa tubig, mga pulong sa Dios, yung mga pulong sa pagampo kabalaan ang butang ha. Pero wa pa to mabititahe, dili pa kito secret. Pero sa pagkangan lang lalawan ni Isos, kataga ng kahod. Pero dili magkita iya silang desisyon. Sila maka-justify man yan nga daan na ni. Kaya gihimo ng Diyos niya, commercialize pa. Wala nga, with due respect, Ginoo rin yapon mo itong hukom. Dili na may mo rash judgment hukom. Kung unsay nakalapas na sila, Ginoo rin yun. Basta kita, as Catholic, we respect the image of Christ. Kung ka na kay ginagpalaboy nga, dili tinuod, pasagdi nga, dili na tinuod, pero kay giisip mo na nga sa ninyo, nagya po na nga ito, sa kailanman ng respeto, nga nag-isulob nila nga dili na original, mauragya po na itong tagadya nga ibutang na to sa dapit nga, dili makita sa publiko, nga itong pamunay yung sulog sa mga narawan, nga na belong to Catholic Church, only abused by the user. Hindi po sahan lang kami. Muna itong tubag sa pagkutana ni Brother Reggie Salonga. Tagabi na mga. Salamat, Brother Sok. May isa tayong pagpaminaw diha sa Bukidnon. Si Andrew Jomi Sabura Tanilon. May gabi diha sa Bukidnon. Sa inyong pagsunod sa atong programa, payagan sa maturan. Brother Sok, nananaman lang tayo 3 minutos alang sa gihatag sa diway HP ka na to, ato lang paminaw ng imong mensahe, panapos na mensahe, alang sa tanan nga aminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao o usap dinhi sa Plaza Independencia. Brother Sok. Salamat kayo dungaling atong mensahe. Mao gyud ang pagtidlong sa atong pagtuo uban ang gugma, uban ang pagkamapailubon nini kalibutan nga gisaog kita, giuyog kita sa makatalagman. Salig kita sa Dios nga magagaho, may gugma siya kanato, isip na ng iyang mga anak, tungod sa mga sakramento atong gidawat, sabi na sa pagkalawat, pamahimo kada adlaw, kaya naagyon si Kristo sa atong kalag, yapil atong pagampo, katong mga igsuon nato, hawak maging mahiduol sa tila ni Jesus. Niya pasalamatan ni atong ni Rafael Fernandez Banyong, atong manager sa RMN Tatak Cebu, DYHP, size 1-2 sa dayal sa itong mga radyo, o sa naminaw na ito sa gawas, o dinisad, bay-bay ko naminaw na ito. Salamat kayo kung di atan, kita atan. Niya mga damdam ang pumunta na sunod Domingo pohon. Kung ay, nagpabot pala kung doon ay mo winter ba, doon ay mo ingon nga, Ratsyok, niya ay tima kung taon ni mo. Mao ni atong latugian. Niya doon ay rules, doon ay moderator, doon ay timekeeper. Gawaton gina na ko. Kay makaayo mo sa nato. Kay may bawatag-unsay mga pagsupak nila. Balido ba? Dili. Kung balido, we are blessed to learn that. Marang makahimo sa pagtubag nila kung ang ilang mga pangutanan na kinaglanong. Tubags pa lang kasulatan. Welcome na nato sila. Yan ninyo sa salamat yung kayo. Brad Tony, Brad Jody, Brad G, Uban pa, Brad Alan na tanggapan. Salamat kayo. Yan, may mo sa dato nyo yung pamilya sa Domingo pohon. Pero doon ako yung doon na hindang liti sa doon pizza nga muantong Catholic Faith Defenders Cebu Original Catholic Defenders muanto dito maghatag o Catholic Charismatic Catholic Apologetic Seminar na parin yun mo yung nag-ibitar with the approval of the Archbishop Padre Precioso Cantillas, puutan taga Subo, taga Naga Cebu, maligtong kaya nga obispo. Kanya sunod at na sa lain nga lungsod, marang matuta. Kanya doon na sa convention sa Catholic Faith Defenders Cebu Original, nga ito sa Compostela. Kaya welcome kayo tapos. Ito dito, naghan patag magkatunan, kaya muna dito yung mga pinayluay sa katarungan sa Ginoo. Alang ka na ito. Kaya, imbitar sa mo. Ibebaw niya akong pizza.
Ya, salamat kay Sir, salamat ani. Again, labos tanan sa Dios nga magkakaroon ko mga anak Espiritu Santo o mahal nga Birhen siya magampo ko nato. Ug sa atong ligdom, alantib sa labutan, buutan nga commentator sa radyo, very just man, nga mao si Atty. Rufil Fernandez Manyo. Ako ni parente. Kanya, saludo ko. Di ko kasunod sa iyang brilliance of the mind in analyzing the somewhat sharing with the true, sincere commentary. Iso na niyang ruwan. Pero maayo kaya na para sa tao. Ya, salamat yung tanan. Salamat sa Diyos. Tagpo tapuhon ng atong dalamanon, atong payagan sa kamatuoran, DYHP, RMN, Patak Cebu. Salamat sa itong mga kaubanan, Catholic Faith Defender, lain-lain na pitch kalibutan.